Sabi nga ng Biblia, Adria, but without faith, it is impossible to please Him. So, kung walay pagtuo, diha sa pulong sa Ginoo, sabi nga sa Biblia, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So, dili ba ta kagtuo-tuo? So, kung asa ka na kadawang sa imong gituuhan, apan mo sa Biblia, dapat diha na base imong pagtuo sa pulong sa Dios. So, kung sa Biblia, kung wala kay pagtuog sa pulong sa Dios, dili nimo mapahimuot ang Dios. It is impossible to please Him. For he that cometh to God must believe that He is. Busa bot, siya nga nangaduol sa Dios, mutuka nga siya Dios. So kabalo to ang Dios, makagagaho, mingon ng Biblia, for with God nothing shall be impossible. In Jeremiah 32 verse number 27, mingon ng Biblia, behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? So mingon sa Biblia, walay maliso diha sa Dios. Apan ang mo lang sa Ginoo, kung nagatuo baka sa ako, na ako ang imong Dios nga makagagahom, mo sa Biblia, for he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. So, mo sa Biblia, ang Dios sa ganti sa mga tao nga makugihon nga nagapangita kaniya. So, pasabot, ang blessing o ang reward ikan sa Dios, it's an individual thing. Pasabot, so it's a nation, but also kung sa bala o sa mga kanasuran usab, kung ang mga kanasuran no nakapangita sa Dios, apan kung ang kanasuran hindi na mangita sa Dios, kung sa lugar hindi na mangita sa Dios, siyempre aduna pipila ka mga tao nga nagapangita sa Dios, nga ginabless sa Dios. So sama ni Daniel bisan tuod ang tibuok nasod nila, di ba no, tibuok nasod sa Juda, kisakop ni Nebuchadnezzar, unadakpan sila, apil sila sa mga binihag, apan ang Dios nag-preserve kanila, gihimo sila sa usa sa mga wise men, no, magtatambag ni Hari Nebuchadnezzar. Tinuod na yung mga panahon nga na-persecute sila, tungod kay wala sila may bow down, yung mga friends ni Daniel ba, diya sa imahe, ibutang ni Nebuchadnezzar, apan dako ilang pagtuo silang Dios. So ang ubang ng mga Udiyo, niyukbo na sa imahe ni Nebuchadnezzar, apan sila wala. So gilabay man tuod sila sa fiery furnace, pero ang Dios nagauban kanila, guwa sila nasunog sa gusa. Katong mga sundalo pa hinuon nga naggapos kanila o naglabay kanila, maupay na nga sunog. So pasabot, kung gusto nyo mag-stand out para sa Dios, ikaw magpaabot nga tanang tao mga lagad sa Dios, bago ka mga lagad, matakdan. So pasabot, ikaw na lang, mahalag ikaw na lang. Kasi nawa bitos, yan kapanahunan naman sa Biblia, for by it, ba natungun ani nga pagtuo, the elders obtain a good report. So isa sa mga elder diha ang gisgutan si Noah. Si Noah wala na isa kagatus katuig no nga nagawali ay tungod sa warning sa Dios iyang paghukom nga mulunop sa tibuok kalibutan kay tungod sa ang tao sobra na kadautan. Apa na mga tao wala na minaw. So kaninot lang kay Noah no, dumami no, bahala mo kay lain man ta og kaluwasan. Kanya-kanya man ta mga tubang sa Dios no. So ingon siya, usama yung ni Kwan ba, ni Joshua, no? Choose you this day whom you will serve. Whether the gods of the Amorites, no? The gods on the other side of the flood. So, katong mga Diyos-Diyos, nagisimbahan yung amahan. Pero siya, but for me and my house, we will serve the Lord. So, busabot, di na naman kailangan paabot na nan. Ikaw mag-decide sa mga galingon, nga kami, bahalag kami na lang sa mong pamilya, ngayon si Joshua, pero kami mag-alagad may sa Diyos nga tinood. No? So, ang ganito mga galingon sa Biblia, God is a rewarder of them. No, ang Diyos nagaganti kanila, nag-bless kanila, naghataw og reward kanila sa mga tao nga makugihon, nga nakapangita kanila. So, kung gusto ka magantihan sa Diyos, hindi ka matay ng mga tubang kasaw sa langit, ganakay treasure sa heaven, ipangitao ni mo ang Diyos, muntas buhay pa ka. Diba no? So, yung sa Biblia, kaya yung sa Biblia, ang Diyos, wala imposible sa Diyos. So, yung sa Biblia, si Shama, gitagaan sa Ginoo kadaugan, bisag siya na lang isa. Kalimtan siya, galikta na siya sa mga kauban. Siya na lang ni Barug dito, aging kupot sa espada. Yung sa Biblia, ang Diyos wrote a great victory unto him. Ano? So, ang victory sa kalibutan, lahat po dyan victory sa Kristohanon. Matumatingala ka. Ano naman lagi ang... Ano naman lagi nga... Ano saan eh? Dugay mo lagi ang... Pag-uswag da sa buluhaton sa Dios. Siyempre, wa mangoy shortcut sa success. Ang Ginoo mangod, nagatudlo kanimo, nagatudlo kanimo. Para masayod ka, not by might, not by power, but by my spirit. Para ngon si Ginoo, I planted, ingon ni Paul, no? I planted, Apollos watered, but God gave the increase. Ingon ni Ginoo, ang Ginoo maghatag kanimo sa abot, no? So imong trabaho diha magtanom ka sa pulong sa Dios, magdilig ka sa pulong sa Dios,
Pero Ginoo na ng trabaho sa I will build my church, you know? So yung mong trabaho, ngalagad ka sa Dios, so bahalag wala na ngalagad, yun naman. God is a rewarder of them that diligently seek Him. Og, it takes faith, no? Ang lanog ako nga pagtuo to believe that. Pero yung sa Biblia, no? Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. So seek ye out of the book of the law, no? For none of it shall fail. Wala gyud mapakya sa tanan panaad sa Dios. So bisan pa sa panahon ni Noah, ang mga tao, hindi na gyud mutuo. Pila ka tuig si iguali si Noah, wa gyud ulan na mga panahon na, wa gyud sila mutuo, pero niabot gihapon nga naman. Ngon siguro, do it tarry, wait for it. For it will come and will not tarry. Ngon sa Biblia, tanan nga panaad sa Dios, tanan nga ipagsumpa sa Dios, tanan nga ipagsulti sa Dios, muabot. Kay dili gyud mo makakang Dios, no? So it's either mutuo ka o dili, pero bagon sa Ginoo. He believed not, but he abided faithful. He cannot deny himself. Dili gyud niya malimod yung kaugalingon. So di pa niya pwede bulago ng pulong sa Dios ug ang Dios, no? So yung sa Biblia, gamhana ng Dios. Bisan sa panahon ni Jesus, di ba? Ipakita niya ang mga milagro, no? Wala imposible diya sa Ginoo. In John chapter 6, 5, chapter 6, verse number 5, down to verse number 13. Unang diri, John chapter 6, verse number 5. When Jesus then lifted up his eyes and saw a great company come unto him, he said unto Philip, when shall we buy bread that this may eat? So, na mga, nagay mga tao nga ni Adlo nga kaniya, ugingan na si Philip, asa man ta mangita og, sana eh, mga mapalitan natong mga tinapay para kini mga tawhan ang kadaghanan ni kabagaan ni atong pakaunon. Pero sa Biblia, verse number 6, and this he said to prove him, for he himself knew what he would do. Sabot, wala ingon tuod nga ingon si nangutana si Jesus kang Philip, pero siya kabalo sa on pagpakaon tong mga tawhan na ingon si ng Biblia, kabalo ang Dios, pero usahay ang tao ginasukod lang sa Dios. Kung mutuo ba ka sa kuha, kaya na ko na buhaton o dili. Kung si Philip, huwag yung mga tinunan, hindi ako kabalaka po. Verse number 7, Philip answered him, 200 penny worth of bread is not sufficient for them, but every one of them may take a little. So, kanyang 200 penny worth of bread, hindi nang paigo sila, basta tilaw lang sa gamay, hindi sila katilaw yun. So, puso po, tanaghanag yung tawhana. So, kanyang mga panahon na, wala yung kauna-una si Philip, no, nga, wala yung posibli si mga Diyos. So, say nga na kita, no, ibon nang sa Dios sa usa ka sitwasyon, di ba? Murag posible kay mahitabo ang usa ka butang. Pero gibutang ni ka sa Ginoo aron makita nimo yang milagro, no? So kung sa Biblia verse number 7 and verse number 8, one of his disciples Andrew, Simon Peter's brother, said unto him, there is a lad here which had 5 barley loaves and 2 small fishes, but what are they among so many? So ingon si Andrew, nay mga 5 ka tinapay diri. Sini, 2 ka gagmay nga isda. Pero sa akong ipagpakaon sa daghan mga tao. Nagisulti pa dito sa Biblia, pila ni ka mga tao. Yung sa Biblia, 5,000 men. Wala ka, 5 katinapay. Mapakaon naman, 5 kalibo ka tao. So, 1 kalibo ka tao, 1 katinapay lang. Hindi pwede, pwede, no? Yung sa Biblia, verse number 10, and Jesus said, make the men sit down. Now, there was much grass in the place, so the men sat down in number about 5,000. So, yung unang Ginoo, so, ang mga yung tinunan, aksyon yung kabalaka wa Diyos sa kabaloon sa so, pagpakaon ng mga tuhana, pero unang ino, palingkura sila. And Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed to the disciples, and the disciples to them that were sat down, and likewise of the fishes as much as they would. So, gipasalamatan sa Diyos ang maong pagkaon, nga lima katinapay, duha ka ista, o yung gipang apod-apod, o hinahinay. So, pat nahurot na to, di ba? Pinutingala sa wag yung nahurot. Verse number 12, when they were filled, yung sabi nila, so, yung sa Biblia, he distributed to the disciples and disciples to them that were sat down and likewise of the fishes as much as they would. So, but naapod doon sila magayob. Isang pangpila, ilang kaunon, pedyod. Lima rato ka tinapay, dua ka isda, sa lima ka libo ka tao. Yung sa Biblia, verse number 12, when they were filled, nabusog yun silang tanan po. He said unto his disciples, gather up the fragments that remain, that nothing be lost. Therefore, they gathered them together and filled 12 baskets with the fragments of 5 barley loaves, which remained over and above unto them that had eaten. So, makita rin mo, 5 ka tinapay, 2 ka isda, ipakaon sa 5,000 ka mga tao, huwag nabilin, partapang daghana.
yung sa Biblia, 12 baskets with fragments of 5 barley loaves. Sabot, manubra pa yun. Tingnan ang Diyos, diba? Pag ang Diyos, no, magbuhat o milagro, manubra pa usahay sa imang gikinahanglan. Yung sa Biblia, it takes faith to believe Him, that he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Pero dapat ka matuwa. Yung sa Biblia, si Jesus, mihawa siyang lugar. Ay nga naman, sa nakita na sa milagro sa Diyos, apan, because of their unbelief, wala gyapon sila mituwa nga si Jesus, Diyos. So sa kaya nga na ang tao, nga na ang Diyos, diba? Pero ang Diyos, nagpakita na o milagro, ang tao, di lagi matuwa, yung sige, no, bahala na mo siyang kaugalingan. Tingnan siya sa katong-katong kwan, katong sa mga city ba nga, maayo pa ang Sodom Gomorrah, kung sila nakitaan yung mga milagro, mutuo pa sila. Buwan to the Chorazin, what on the Bethsaida, di ba? Kung sige yung kamo, mga lugar mo, kitaan na mo sa milagro sa Dios pero wala gyapon yung pagtuo. Tingnan, mas maayo pa ang Sodom Gomorrah, na mga tubang sila kanako, no? Murag maluwas pa sila, kamo, murag wala yung paglaom. So sahay nga na rin yung kinabuhi, no? Nang nakapakita na ka, nakita na ang Diyos yung milagro, ang tao di mo respond. Yung sa Gino, wala na may excuse, di ba? So that day without excuse. Kung hukman ta mo, mga tubang mo sa kod, yun mo yung Gino, wala akong may kabalo. Kabalo mo, natikatik lang mo. You know? Kasi nga na ang Diyos, no? So yung sa Biblia, kinala mo ito sa pulong sa Diyos. So, so di lang po ito, tsamba, ang ipakaon sa Gino, ang 5,000 ka mga tao, no? Sa 5 katinapay, 2 kaisa, kaysa nadunay ng mga laing instances ang Ginoo nagpakaon na pag 4,000 ka mga tao pinaagi sa tanaw na to, pila ka mga tinapay, pila lang kaisda. In Matthew chapter 15, 32-38, yung Biblia, then Jesus called His disciples unto Him and said, I have compassion on the multitude, because they continue with Me now 3 days and have nothing to eat. So, grabe no, ang mga tao nag-uuban sa Diyos, tulo ka adlaw, walay kananay. Ang tao, mangani, di ba ginawa ka, hindi man kayo namangita sa Diyos, kung saan naras yung tungod. Pero sila, tuluka adlaw, nagubaruban, sige, balikan anay. Yung sabi, I will not send them away fasting, lest they faint in the way. And His disciples said to Him, when should we have so much bread in the wilderness as to fill so great a multitude? So, nangyong na po yung mga disciples, saan man tamangita, ipakaura na Ginoo? So, yung mga tuhana, o nga, nagkita yung sahay, basta bata, mga kristuhano, no? Sige, so, question sa kaya buhatan sa Diyos. Di ba? Verse number 34, and Jesus said unto them, how many loaves have ye? And they said, 7 and few little fishes. So, 7 loaves. Ay, pipila kagagmay ng mga isda. And He commanded the multitude to sit down on the ground. So, sa samang paagi, palingkod yung mga tao. He took the 7 loaves and fishes and gave thanks. So, bumantay ni mo, ang Ginoo, sa gamay kayo ng mga panalangin, yung ginapasalamatan. So, kita to, makadawat, tagamay ng panalangin, mareklamo pa ta. Pero ang Ginoo, nanggiyang ipasalamatan, may daghan. Subusabot dahil, magpasalamat na ka sa pipila. Kaya ang Ginoo, kabaloon sa una, pagpadaghan. Kung sa Biblia, gave thanks, and break them, and gave to His disciples, and the disciples to the multitude. So samang pagi, ihatag niya sa mga disciples, yung mga disciples ang hatag sa mga katawan. So matingala ka, sige sila tunol, sige tunol sa Jesus, kasi nawala nahurot ang isda, huwag ang tinapay. You know? And they that did eat were 4,000 men beside women and children. Pero kung sa Biblia, bago na mabot, 37, and they did all eat. So yung sa Biblia, sa pito ka tinapay, mga pipila kagagmay ng mga isda, nanghaon silang tanan, and were filled, nangabusog pa yun. No? They took up the broken meat that was left 7 baskets full. So yung sabot, samang paagi, naagyod perminti manubra sa gamay ra. Ang kauna ang tanan, so yung anang pamaagi sa Diyos, so bubo sa buhat, kinana ito magtuo sa Diyos. Mas na butang Ginoo, sa pipila lang ka mga buta, ang tao yung butang, ay mo nang pasalamatan. Sa yung sige, no, kayo mo nang pasalamatan, ang Ginoo magpadaghan niya, nagmanubra pa na sa imong gipangayo. And they that did eat were 4,000 men beside women and children. Kung sila nga nangaon, 4,000 ka mga tao, no? Wa pa ilabot ang babae ug mga bata. So, ingan ang Dios. So, yung sabi, but it takes faith to believe it, no? So, sama mo po sa mga itong panginhanglan nun sa matagkaroon na ba? Yung sa Biblia,
Unsan eh? Wala, dili yung ginoong gusto nga mabalaka rata. No? Nung sa Biblia, be careful for nothing. Philippians 4:6. But in everything, in by prayer and supplication, with thanksgiving. So, sa bot, sa rin ang inanglan, bagi ko sa Diyos. Gambo ka sa Diyos, mangayo ka sa mong panginahanglan, ug imo nang pasalamatan nga nanginahanglan ka. With thanksgiving, sa Biblia, let your request be made known unto God, sa Biblia, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Usahay pa good, yung sa Ginoo, pasalamatan nimo nang inahanglan ka, ganun man. Aron makita nimo saon paghatag na sa Ginoo. Sometimes, ibutang ka sa Ginoo sa panginahanglan nimo aron makita ka unsay kaya buhaton sa Dios. Wala na imposible sa Dios. Imposible ya. Let your request be made known unto God. Si pangayuon gyud mo na sa Dios, mampuan gyud mo na sa Dios. Pero kabalo ta ang Ginoo. So mo naging tudlo bitaw ang Ginoo sa tuwa no. In Hebrews 13:5 to 6. Let your conversation be without covetousness. Sing sa Biblia, tuguti ang imong pagkinabuhi nga wala gyud pagkaibog. Sing sa Biblia, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication. So tanan nimo nga panginahanglan ingon sa Dios, ayo sig kabalaka. Magampo ka sa Dios. So kabalo ta but seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Simulan lang ganun, pangita ako. Ang sa Biblia, if you abide in me and my words abide in you. So, yung sa Ginoo, kung uban mo ka na ako, mag-uban mo ka na ako, ng akong pulong, ikinabuhi ninyo, you shall ask what you will, and it shall be done unto you. So, nagsaad yun ang Diyos, di ba? So, yung sa Ginoo, kinahalan mo pagtuo sa iyong pulong, be careful for nothing. Yung sa Biblia, let your conversation be without covetousness. Ay, pag-uing maibugon, and be content with such thing as you have. So sa lima ka tinapay, duha ka isa nga naka nasa diha sa ila sa presensya sa mga katawhan, lima ka libo ka buo. Pasalamatan sa Dios. Tama? Ang sabi be content with such thing as you have. So kung sa ina sa mga sino, makontento ka, magkalipay ka, dili ka magmaibulong, maibugon, for he that he had said, I will never leave thee nor forsake thee. Kung sino dito ka biyan. Kung kabalo ka mag-contendo, kabalo ka magpasalamat, kabalo ka manghangyo, ngari ka na ako, kabalo ka magkinabuhi, nauyon ka na ako. So that we may boldly say, the Lord is my helper and I will not fear what man shall do unto me. So yung sa Biblia, para makaingon ka nga maisugon ba, ang Diyos ang nagatabang ka na ako. Bahalag talikdan ko sa mga tao, bahalag di ko tagdon sa mga tao, bahalag ko ang tao, no, ako maduulan, basta ang Diyos ang ako magtatabang, walay magmakulang. So, ano sabi niya, the Lord is my shepherd, I shall not want. So, kinanglan mo na mga pagtuo, no? Kung tinuod yun, wak po ito yung nagkulang. Ang sabi pala ka mga tuwing na ito, nangalagad mo sa Diyos, hindi yan sa gagmay nga pag ginagmay ko, katilaw po tag dinag ko sa mga panalangin. So, ginatudluan na punta sa Diyos, nga makontento na punta sa ginagmay. Nga naman, kabalo ang Diyos ang saong kapag-andam para na po sa mga dinag ko. No, so, pupusabot, give thanks in everything. Give thanks. Magpasalamat ka sa Diyos. Kaya ang Ginoo, sa nang giampuan niyang lima katinapay, duwa ka isda, di ba? Isalamatan ko niya. Ug midaghan. Ug nanubra. So, yung sa Biblia, ayaw kabala ka sa tanang mga butang. But in everything, by prayer and supplication. So, tanang mga pinanginanglan, iampu sa Diyos. Hangyo ang Diyos with thanksgiving. Magpasalamat ka, Ginoo. Nga nanginanglan ko ni mga butang, o gihangyo ko ni si Muha, nga naman, kabalo ko ihatag mo. Let your request be made known unto God, casting all your cares unto Him, for He careth for you. So, yung sa Biblia, ang Diyos, yun, nag-atiman, yun, po kanimo. Yung sa Ginoo, if you abide in me, and my words abide in you. So, mo na, conditional, yun ang panalangin, no? He that cometh to God must believe that He is and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. So, yung simula, ang Diyos sa ganti kanimo, sumala ikaw makugihon na nagpangita kaniya. Sumala ikaw ang nagahangyo, makugihon na nagahangyo kaniya. So, subos-sabot, sa dihang nagkalipa ang Diyos yung kinabuhi, wala gyoy magmakulang diha kanimo. No? So, yung simula, and will so that we may boldly say that the Lord is our my helper. Kaingon juga nga maisugon ba nga
ang Ginoo gyud ako magtatabang. So niabot ni mga butanga, higamit ni mga tawhana tungod kay dili tungod kay gusto nila motabang sa kuha. Tungod ang Dios mo ni tandog sa ilaha. So nga na ginaagid. Dili kasi salig sa tao kay nga naman ang tao. Naguna-una po na siyang kaugalingon. Pag doon ikaw raguna-una na, hindi po na ingana ganun tao. So, sa Biblia, sa Diyos, yung ka nagatuo. Yung sa Biblia, blessed is the man that trusted in the Lord and whose hope the Lord is. Yung sa Biblia, ang tao nga nagasalig sa Diyos, bulahan. O gimuon ni mo saliganan ng Diyos, o gimong paglaong. Pag yung sa Biblia, cursed is the man that trusted in man and make it flesh his arms. Yung sa Biblia, ang tao nga nagsalig permit sa tao, alaot nga tao nga naman kanang tawhana imong gisaligan. Pagtuka ikaw ra guno na ana, guno na ra sa siyang kaugalingon pud. Sa Dios jud ka nga ang Ginoo sa Biblia, ana guno una para kanimo. Kung magkuna una pud ka, sa buluhaton nagyatag sa Dios nga na kanimo. So, imong sa Biblia, God responded, no, ang Dios nagarespond sa atuang mga unsan eh atong mga desire according to our faith, according to sa tong faith, no, kung wa bukay pagtuo sa imo pang dudahan ang Dios, no, magtubagon pagka sa Dios, no, unsa ka kaminos ka sa kuha kito bitang kawatan sa kuha, example magano to permite magsulway ning ta unsa, if thou be Christ, no, save thyself and us. So imo siya luwas sa imong gulong kami tinuod baka ng Kristo nagduwa-duwa gyud siya kaluwas baka sa kuha dili sige buhat sige na mo bahala ka sa mga galingo unsa tubaga di ba insulto man gud na. So yung sa Ginoo, mutuo mo ka o dili, pwede ko mamakak, pero mutuo ka, bulahan ka. In Matthew 21, verse number 21 to 22, yung unang Biblia, dari ah, Jesus answered and said unto them, Verily I say unto you, if ye have faith and doubt not, ye shall not only do this which is done to the fig tree, but also if ye shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, it shall be done. And all things whatsoever ye shall ask in prayer, believing, ye shall receive. So, bro, tanahin mo kayo pang-ampo sa Diyos nga nagatuo ka, shall be done. Mabuhat na. So, bro, sumala lang po sa imong pagtuo. Yung sa Ginoo, ye shall receive, no? So, na yung mga example 3, ah. In Matthew chapter number 9, in Matthew chapter number 9, verse number 27 down to verse number 30, may mga buta diri aba naning hangyo sa Ginoo. 9:27, Matthew 9:27 to 30. And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, Thou son of David, have mercy on us. So duha ka mga buta nagsunod-sunod kaniya, nagsinggit kaniya. And when he was come into the house, the blind men came to him, and Jesus said unto them, Believe ye that I am able to do this? They said unto him, Yeah, Lord. So yun siya, nga nagpakaluoy sila kang Ginoo, baka mga buta, ang gusto na mga ayo. Pero kung nang Ginoo, tuwa baka kaya na kaya na ko ayuhon ng pagkabuta? Tuwa baka kaya na kapakiton? He's like, Yeah, Lord. Yung nang Ginoo, then touched their eyes and saying, According to your faith be it unto you. And their eyes were open, and Jesus straightly charged them, saying, See that no man know it. So yun sa Ginoo, According to your faith be it unto you. So sabot, sa mga buta nga niabot ka nimo, gihatag sa Ginoo, sumaupon na ang sumala sa imong pagtuo nga madawat ikan sa Dios. So, buto, gamay ra imong mga pagtuo sa Dios. Gamay ra pa mga butang nga abutod ka nimo. Gusto ka pagdako po mga milagro nga makita nimo ikan sa Dios. Sa Biblia, dako po gamay imong pagtuo. Sa Biblia, according to your faith, be it unto you. According sa imong pagtuo sa pulong sa Dios, nga digyo dyan mamakak, wala gawin imposible sa Dios, maupo na yung maabot ka nimo. So, na pa yung mga pipila ka may example, diri ka itong mga leper ng mga tao, no? Mga sanglahon. Ayaw sa Ginoo. Yung ng Biblia, when he was come down from the mountain, Matthew 8, verse number 1, great multitudes followed him, and behold, there came a leper and worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. So, yung ng leper, nagtuo yun siya, Ginoo, kung gusto lang yun mo, ayuhon ko, maayaw yun ko. So dako jud kay pagtuo nga Ginoo. Wajo imposible ka nimo. Jesus put forth his hand and touched him saying, I will be thou clean, and immediately his leprosy was cleansed. So makita nimo sa Bible ba? Ang response sa Dios perminte sumala sa imo pagtuo. So oh, sang lahon ni, eh. Wa man di man na pares karon nga daghang mga tambal.
ng antibiotics, ayaw naman ang mga sangla ka rin. Pero kasi sa mga panahon na, kung tunglo mo yung sangla, pero kung siya, you know, ikaw rin yung makapaayo ka na ako, kung gustuhon mo nga ayuhon ko. So, pasabot niya, why impossible, say mo, adios. Sige, pakitaan niyo sa Diyos. Sa mga milagro, na ayaw, good siya. Sunod sa Biblia, Matthew 21 verse number 23, yung Biblia, and all things whatsoever ye shall ask in prayer, believing, ye shall receive. So, balik-balik ko na ito, no? Yung Biblia, all things what you ask in prayer, believing, kung tanani mong giampo sa Dios, nagatuo ka nga kaya na ihatag sa Dios, di lang po para sa imo kaibog, di lang po para sa imo tagbawo yung kogalingon, kundi sumala po sa imong gusto mahibuhat para sa Dios, o kaya sa imong panginahanglan, yung Biblia, whatsoever ye shall ask in prayer, believing, ye shall receive. Madawat na nimo gikan sa Dios, no? So, balik ko na to. Yung unang Ginoo, if you abide in me and my words abide in you, you shall ask what you will and it shall be done unto you. Sumala lang po na sa imuhang pagpabilin sa Dios o pagkinabuhi siyang pulong, no? So, karon, ay mga panahon, instances, diba? Ay mga panahon dito sa lugar mismo ni Jesus, wag yun siya nalilipay sa mga tao, nga naman, walay pagtuo kanya, walay pag, nga diba? Wala ganyang magidudakan ko diyang abilidad ko. Siguro sabi, without faith, it is impossible to please God. Pero diri sa Bible, no? Doon ay mga tao, nga wala niya gi-expect na maupay no imutuo kanya og dako. Nga na, amazed siya ba? Na marvel siya. So, nakuha niyo siya ba na please siya sa pag-ayo, no? So, sa'yo naman, tao naman, so, makita niyo mo, no? Ang Diyos, no? Nagakalipay, God, sa mga tao nga magtutuo kaniya. Matthew 8:5, nga ng Biblia dito. And when Jesus was entered into Capernaum, there came unto him a centurion beseeching him. So, centurion naga commander sa usa ka mga sundalo. And saying, Lord, my servant lieth at home sick of the palsy, grievously tormented. Tingnan siya. Ginoo, ang ako ang sulugoon, no? Naga lieth at home, nagahigda na lang sa ilang balay tungod sa yang paralysis ba? Palsy. Grievously tormented, nag-antos na yun siya pag-ayo. And Jesus said unto him, I will come and heal him. Ingon si Jesus, sige, naluoy yun ka sa iyo mong trabahante, atuon ako to, gakong ayuhon. Pero unsa ingon si centurion? The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that thou shouldest come under my roof, but speak the word only and my servant shall be healed. Ingon si Ginoo, di mo ko takos, ato pa yun ka sa balay, pero kay gamhanan man ka Diyos. Diyos go ka, walang imposible sa iyo, ingon siya. Bisag istorya lang ni mo karon ayuhon ni mo ko ang trabahante maayo na subo sabot wala niya gilimitahan ang kaya buhaton sa Dios. Sigun sa kung kaya kung gusto nimo isulti lang nimo Ginoo mabuhat nimo na din magla mga maato bigo imo pinyong gulitan siya. Sudho ka siya pagtuo nga wala imposible sa Ginoo. So unsa gibuhat karon ni Jesus sigun sa Biblia? For I am a man under authority ngon itong soldier having soldiers under me and saying to this man go and he goeth, the other, come and he cometh, and to my servant do this, and he doeth it. So yung siya busy mo, okay Lord, hanggang kong mga sulugoon po. So yung niya, nari lang, pag ato dito Ginoo. Kasi kung gusto mahasol ka, di punta, mahasol ba? So ang mga posible sa mo, ha? So dako ko dito pagtuo, kaya, wakit, posible sa Ginoo. So yung sa Ginoo, verse number 10, when Jesus heard it, he marveled, natingala siya, na-amaze siya. Grabe na ko ang pagtuo ng tawhana. And said to them that followed, verily I say to you, I have not found so great faith, no, not in Israel. So, natlipay pag-ayo ang Diyos na nadunggan niya, hinintawhan na dako kayo pagsalig sa ako ah. Wala ko niya gilimitahan sa kung kaya buhaton. So, yung sa Biblia, verse number 13, and Jesus said unto the centurion, go thy way as thou hast believed. So, yung siya, sumala si mong pagtuo, so be it done unto thee. And his servant was healed in the self-same hour. So, sabot, sumala sa imong pagtuo, mabuhaton ko na para kanimo. So, mao kina ang ingon sa Ginoo, sumala lang yun sa imong pagtuo, yung unsay kaya buhaton sa Dios sa imong kinabuhi, mao ra gyud po na mahitabo sa imong kinabuhi. So, kung nagatuo, yung ka nga kaya i-guide sa Ginoo, imong pamilya, hantun sa imong kamatayon. Kaya po na buhaton sa Dios. Nung sabi niya, that the generations to come might set their hope in God. Sabot, nga ibutang ni mo ang imong mga paglaom sa imong mga kaanakan diha sa Dios, dili sa kalibutan. Ang kalibutan, harong panahon na, sige, nag-usap-usap. Diba? Di na stable ang business, di na stable.
mapanginabuhi dili may stable ano pwede ka matanggal sa trabaho pag makulaps ano sa ka business. So paano mo sa Biblia? Wala imposible sa Dios. Sumala sa imong pagtuo, buhaton ka na sa Ginoo. Sumala ang nagpangita ka sa Dios. Kada Domingo, kay kabalo ka ang Dios, malipay o pag mag-awit ka, maminaw ka sa puno sa Dios. Kung kabalo ka, kaya mo hatag ang Ginoo sa imong mga panginahanglan, o wala gid pud na pakyas. Wala gid po gid to gipakyas sa Dios, no? Nakaon gid perta permite. So ingon sa Biblia, sumala sa imong pagtuo, be it done unto you. Kuno mga panahon no. Kuno mga panahon nga dili pod automatic dahil matubag ang Ginoo sa imong sa tuod ko kay pagtuo. Pero sa ginasulayan pugka pag-ayo sa Dios kung tinuod ba gyud kang dakog pagtuo. Kabalo ang Ginoo. Pero tanaw lang sa Ginoo ba kung persistent ba ka? Kung makapaabot ba jud ka? Di ba? So dili de Tidak, matingala ka, oh, ganun mo man ikihatag si Ginoon. Ampo, manggagong, tinuod ng pagtuo, manggagong siya, ganun mo man ikihatag. Usahay, madili, oh, usahay, idili sa Diyos. Ganun man, dili, tungod kay, malate ang Diyos, pero kabalo ang Ginoo. Saon, pag-test mong pagtuo, di ba? Yung tao, manggod, pakyas dahil na, wala na, nakaw na, maluhod na, di ba? Nga naman kita. Pero ang sida sa Ginoo, na mga tao, diri, abang, saan tuod, gibalibaran na sa Diyos, gituyan lang sa Diyos ba? Para nagpabilin sila, gi-bless sila sa Dios. Ikaw na Biblia, in Matthew 15, verse number 22, down to verse number 28, ikaw na Biblia, Adria, and behold, the woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, have mercy on me, O Lord, thou son of David, my daughter is grievously vexed with the devil. So, kining tawhana, usa ka na anites, dili Hudyo, so, dili ginitinood, di kining tawhana, kining tambayana, di unta ni magtutuo sa Dios. Pero nanghangyo yun sa Dios, di ba, dili ba sabot lang, dili mo magtutuo sa Dios, sabot nga, kining tawhana, kining bayhana, dili naturally, no? Kabalo sa pulong sa Dios, nakailayo sa tinuod ng Dios. Pero kining tawhana, nakadungog lang yun kang Jesus. Kining tawhana, yun siya, nagabuhat yung milagro ng Dios. So, ningon lang yun siya, have mercy on me, O Lord, gitawag, bigyan na Ginoo. The son of David, my daughter is grievously vexed with the devil. Ako nga, akong anak, ng babae, giyawaan. But he answered her not a word. Wala gitubag sa Dios. He snapped sa Dios ba? And his disciples came and besought him, saying, send her away, for she cried after us. So, yun na yung mga disciples. Palakwa na lang sa Ginoo. Sige na, singgit-singgit. Sige, patabang sa muha. Huwag itagad sa Dios. Ang ginagawa pati, maano siya, mabait-bati a glass. Patasan na si Jesus, eh. Ano? Discourage siya. So, ayaw mo na tuhan na niya, eh. Di ba mamansi, di ba managad? Ano siya? Pero unsa ingon sa pahawa na ko sa mga tinunan ko sa Ginoo God. Pero kining bayhana. Busabot ba? Nagapaubos yung pag-ayo sa Ginoo. Ginoo, pansin na po taong ko. Busabot ba siya ng luod sa Ginoo, no? Huwag yung nagidaot po ng Ginoo. Pero kung siya. But he answered, not, hear not a word. And his disciples came and besought him, saying, send her away, for she cried after us. But he answered and said, I am not sent. And but unto the lost sheep of the house of Israel. Kung siya, wala ko ipadala. Wala ko ipadala dito sa inyo ha. Mga Canaanites mo. Ipadala lang ko para sa mga Israelites. Para lang ko diri sa mga taga-Israel. Hindi ka o taga-Asam kasi lingan naman. Di mga taga-Israel. Balibara, busabot. Iinsulto magiging sa Ginoo. Kung nakita na ito, bak hinimbayhan ha. Gisulayan lang dahil sa Diyos. Busabot. Dito, dili tungod kay bati at batasan ng Diyos. Pero sahay, tisingan po niyo mga tao kung tinood ba na o dili. Di ba? Nga na, rin na. So, yung sa Biblia. But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. Then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. Sige, ipahawa na sa Ginoo. Wala ko ipadala para sa imuha. Sandali na ko sa mga tao nga kini. Ang anyo yun dyan, Ginoo, tabangin, dyan, go. Then, but he answered and said, it is not meet to take the children's bread and to cast it to the dogs. Ingo ba ginagino? Dili pud maayo no nga. Unsa ni? It is not meet to take the children's bread and cast it to dogs. Gitawa pa gyud ang babaeng iro. Unsa ako gipadala lang ko sa Israel, mo sa bot kini mao ni kung mga kabatan-aw na ang mga Israelites, kamo mga iro lang mo. Dili pud ang mga unsa ni ang pagkaon sa mga sa kung mga kaanak, ipakaon ako sa mga iro. Tawag po yun sa Ginoo, iro, pero
Itong kimpatiyag batasan ng Dios, bugi ko bagi gisugunsaon sa discourage sa Dios. Pero kay dako siya og pagtuo sa Dios. Sanaw na to unsa ingon sa Ginoo? So, gusto ba kay iya bagi kini bihana ba no kita nimo no? Sige maliit na siya pag-ayo sa Ginoo. Pero kabalo siya ang Ginoo ra makatabang kaniya. And she said, "Truth, Lord," ingon siya, "Tinuod, Lord, mga iro lang mi, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table." Siya, "Tinuod, mga iro lang mi, pero nangaon po mga mumo. Sa mga anak, sa mga agalon." Kita, so ni Angi, buso, magkita mo, humble, ang humility sa babae ba? Ang isang to, gibiay-biay na sa Diyos, tawag niya sa iro sa Diyos. Pero ingon siya, "Ginoo, tinuod, iro lang mi, Ginoo, pero mukhaon po mga mumo." Wala gyud siya na discourage sa Ginoo. Sa buto sa inyong panahon, kinala na mo sa layan ng tao kung tinuod ba gyud o dili. Iyang pagtuo. So ganin tawhana, sa nang gitulayan siya pag-ayo sa Ginoo, discourage siya pag-ayo, gisulto siya pag-ayo sa Ginoo. Dako jud pagtuo sa Ginoo, Ginoo, ikaw ra gyud makatabang ka nako. So wala gyud siya na discourage. Sa buto, ingana ang tao, ito magtanaw sa tao. Sa Ginoo jud ka magtanaw. Then Jesus answered and said unto her, "O woman, great is thy faith. Be it unto thee even as thou wilt," and her daughter was made whole from that very hour. Pagkauma na itong mga panahon, gipray siya sa Diyos, gidayig siya, bisanto, gimanlita, gitamay na taka, giinsulto na taka, para masulayan ako kung tinuod ba juga o dili. Pero yun siya, tinuod juga. Dako kay kagpagtuo sa kuwa, maayo na ang imong anak. So, nga na ang tao, no? Makita niyo mo, ang tao, God, nga tinuod na yun para sa Diyos. Magkinaunsa na niya, masilo na lang ka sa mga tao, pero ang tao nga nagsalig sa Ginoo, ang kapadayon lang gihapon na, di ba? Siya, yung tao, hindi na nagtanog sa'yo, magtanog ka tao, di ba? Hindi na nagtanog tao, hindi na tanong sa Diyos, di ba? Huwag ka balong, asa. So, tinimbayhan ha, sa akin ang mga panahon, ay naragod po da. Wala ka katubaga sa Ginoo. Maragod yung gibalibaran sa Diyos. Insulto na sa Diyos, pero sa nang makita sa Diyos, persistent na ito kung unjust judge, pag-isamok sa babaeng, hanggang siya, hukmi ako ang anak, di ba, kanyang tagaig, justisya, isamok niya, hanggang siya. Muna kung sino, "Man, ought always to pray and not to faint." So, gisugo ka sa Diyos, balik-balikig hang iyo ang Diyos, balik-balikig hang iyo ang Diyos, pagpaubos na sa Diyos, gabayo na ka sa Diyos, sa kasuka na ka sa Diyos, sa bunala na ka sa Diyos, sa gidisiplina na ka sa Diyos, pero kung sa Ginoo, "Ought always to pray," kay maabot ang panahon, dunggon ta ka, gisulayan lang ta ka, di ba? So, nga na ang Diyos, di ba? Murag bati kay batasan ng Diyos, pero kung ang Ginoo, iro ra ka, sigatik-atik si pangayo sa kuwa, pero makaon mang pamigmumo, Lord, dyan doon, iro lang mi, nakita niyo ba? Pagpaubos niya diya sa Diyos, so, nga na, kita no, paubsan nun. Na naghahangyo sa Ginoo, Ginoo kaluoy pud mi. Ano? So, busabot kay nagpabili ng mga bayhana, imong sa Biblia, "If ye abide in me and my words abide in you, you shall ask what you will and it shall be done unto you." So, imong sa Ginoo, makapangayo ka sa imong gusto pangayon kung magpabilin ka nako, kung ikaw kinabuhi nimo nga tinuod na akong mga pulong. But without faith, imong sa Biblia, kung wala kay pagtuo, it is impossible to please God. Wakay pagtuod sa pulong sino ng sino. "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be done unto you. And all these things shall be added unto you." Yung ang Ginoo, di ba nga, yung sa Biblia nga, "Study to be quiet. Work with your own hands. Work, walk honestly to them that are without." Yung sa Biblia, magtrabaho ka sa kaugalingon. Timanain mong kaugalingon. Maglakaw ka nga matina, sana ka na matinud-anon. Dili bakakon mo sa Ginoo ug walay magmakulang diha kanimo, no? So kita ka tao natural sa tao man gud sa Biblia. "I said in my haste," tingo si David, "that all men are liars." So tanan jud tao bakakon. Sa Biblia, pero sa Biblia, ang Dios di gud bakakon. Kung magpractice ka maglakaw nga matinud-anon. Ingon ang Ginoo, walay magmakulang kanimo. So, yung sa Biblia, ganang fear, kanana ng mga tao nga nanghadlok sa Diyos, yung sa Biblia, "There shall no lack of good thing unto them." Walay magmakulang nga maayo nga mga butang sa mga tao nga mahadlokon sa Diyos.
Pero kung sabihin, ang mga tao nga masukihon na tubangan sa Dios, napatay. O na mga tao. Kung ka ba nga, di mo siguro natin ng malas, pero murag malason man yun. Kaya ano man, naamang ko'y Diyos nga nagahukum. Di ba? So, yung nga lang kanindot nung magpabili lang yun ko sa Diyos. Yung lang sa Biblia, no? But for me and my house, we will serve the Lord. Ngayon si Joshua, di ba? In Mark chapter 9, 21-27. So, kung natin problema sa itong pagtuo niya sa Diyos, di ba? Sa Biblia, iampo na nga. Patasi po ang pagtuo, Ginoo. Namin problema nga, Ginoo. Kontento naman siyang naabot nga nabuhat para kanimo. Ginoo, tabangi pa mo nga mag-desire nga makabuhat pa o dako nga na kanimo. Diba? So in Mark 9:21-27, na isa katao rin, ano, nahihangya Diyos sa Ginoo. And he asked his father, how long is it go since this came unto him? And he said, of a child. So giyawaan yung bataa. And of times, it had cast him into the fire and into the water to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. So, yung papa ba? Yung anak mong good niya, giyawaan. Minsan, yung anak, sukat pagkabata, giyawaan na yun ni. Minsan, kininyawa niya. Itsay, palumsan siya sa tubig, butang siya sa kalayo, mapasuan siya. Pwede yun siya, kung nadyo kayo matabang sa mo, tabangin mi. Kaluyin mi. Help us. Jesus said unto him, if thou canst believe, all things is possible to him that believe it. So yung mga ginambasihan sa Diyos, kung muto ka nga kaya na ko ng buhaton, wala imposible sa mga tao nga nagatuo, diha sa kaya, buhaton sa Ginoo. Kung siya yung tao, dito mo ginambasihan pa ng bagon, dito mo musalig siyang mga kaayo, yung mga kanang, yung sariling kaalam ba, siyang kamaayo mo diskarte. Dito yung muto sa unsay kaya, buhaton sa Ginoo, yun naman, maragdugay man Ginoo. Mo ko paabot, yung pamagi, maraglahi man Ginoo, sa kung gusto nga mahitabo. Pero sayang sa Biblia, the counsel of the Lord that shall stand. Sa Biblia, many advice in the hands of, in the heart of man, no? Pero ang panampagon sa Dios, maog yun ay mo barog. Matuman ang tao, dili. Pero sa Biblia, maog yun ay matuman. Kaya ako d'yo yung hukom sa kalibutan. So, said unto him, thou canst believe, all things are possible to him that believe it. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help thou my unbelief. Yung siya, Ginoo, natuo ko. Kaya niya mo na buhaton, pero tabangi po ko Ginoo, kung signay mga butang, nga wakag ginawag ituhan na si mo ha, nga matuodyog ko sa imo ha. So niyangyag yun siya, Ginoo, taas siya kong pagtuo, nga unta, salig ko nga kaya niya mo, ayuhon na nga akong anak. When Jesus saw that the people came running together, he rebuked the foul spirit, saying unto him, thou dumb and deaf spirit, I charge thee, come out of him and enter no more into him. So yung siya ikaw, nga dautan, nga espiritu, diba no? Hawa diha sa bata, ayaw na pagsulod, ugbalik nga ito kaniya. And the spirit cried and rent him sore and came out of him, and he was as one dead, in so much that many said he is dead. So yung bata, no? Gisig-gisig, yung maayong, ang sayawa, ang lawa sa bata ba? Mamurag utsag namatay pag hawa sa mga dautang espiritu sa nag-iabog sa Ginoo. But Jesus took him by the hand and lifted him up and he arose. So, nga nung giayo to sa Ginoo, tungod kay nang hangyo ang amahan, Ginoo, nagatuo ko. Tabangi akong pagkadili matinuohon. So, sa mga panahon nga, magkakunta nga, Ginoo, murag naging magkulang, nga nagduda ko. So, tarungan ni Ginoo, hindi nyo ko magduda, diha ka nimo. Kung sa gibagusan ng pabuhat ka na ako, no? Murag magdili na ako kaya, pero murag kaya naman yun kung naadyuga ka na ako. Ano? So, kinanglan na yun na ito. Wala kita yun sana. But without faith, it is impossible to please God. Kung wala dyan kayo pagtuo sa kaya buhaton sa Ginoo, itong kinabuhi, yung sa Biblia, muli po, mahimot ang Diyos. Madili po ka, tabangan sa Ginoo. Nagkatubo ito, isa kawatan. Ano mo yun siya? Kung ikaw ang Kristo, luwas sa imong kaugalingon ng kami. Hindi mo kinituuhan na kaya dyan ko naman luwason, Ginoo. Awa, Diyos, atagda sa Diyos. Pero katungin sa inyo siya, Lord, hinumdumi ko sa dahil ikaw nagabot na sa bingharian. Nihangyo ko siya, Ginoo, ba na ko sa langit? Sabot, nagtuo siya, Ginoo, ikaw rin makaluwas ka na ako. Ang katong adlawa, hindi luwas sa Diyos. Ngayon sa Biblia, kaya ang Ginoo, mo respond ka nimo according to your faith. So be it done according
sa imong pagtuo kaniya. So wala jud kay pagtuo pod sa Ginoo, bahala po gasmo kaniya dili pud mo respond ang Ginoo. Pero katong babae no, bisag gisalikway na sa Dios, gitawag, insulto na sa Dios, bisag giabog na sa Dios, bisag sa Ginoo, tabangi jud go. Mo na Ginoo. Great is thy faith. Dako jud imong pagtuo sa kuha. So kung saan ta kag-abog, magpabilin jud ga. So ingana na gyud ta no. So kung saan murag-murag wala tapas pansin sa Dios, pero murag pabilin gyud, pabilin na gyud ta Ginoo, hantud mapansin minimo Ginoo. Kung maabot ng panahon, ipahiluna na ka sa Dios, di ba? But without faith, no? Kung wala dyan kayo pagtuo, it is impossible to please Him. No? Hindi na ito pwede mabulag ang Dios, huwag yung pulong sa Biblia. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. For by it, tungod sa pagtuo, yung sa Biblia, the elders obtain a good report. So nga nang mituman si Noah, nga magbuhat o garka, tungod kayo nagtuo siya, nga maabot yun ang hukom sa Dios, sa nagingon siya, Ginoo, pagbuhat o garka, kay lunupan akong tibo kalibutan, kay daotan kay mga tao. So pila na katuwing milabay, wala na namino ang mga tao kaniya, kasi nagwali siya. Pero niya abot, tungod siyang pagtuo, nagpadayon siya. Ba? Si Abraham, sa nga siya salalun sa Dios, no? Nag-uban niya sa Dios, kasi pangayo pa si Isaac kaniya, kabalo siya, kaya na mabiyoy, imong kaya pangayo, no? The Lord gave, the Lord had taken away, blessed be the name of the Lord, yung si Job. So musabot, yung sa lagyatag siya mo sa Ginoo, sa kanalun sa Ginoo, ayaw ka balaka, yung sa Dios, ako mag-uban ka nimo. Even, lo, I am with you always. Yung sa Ginoo, even unto the ends of the earth. Dili takabiyaan, bisan pa sa amtod sa kaulayhan, sa kalibutan. Pero kung Ginoo, go and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, and the Son, of the Holy Spirit, and of the Holy Ghost, teaching them to observe whatsoever have commanded you. Sa ingon lang yun si Jesus, natuluin yung mga tao, panglakaw sa tibuok kalibutan, tudloy sila sa kumpulong, sila bautismohan, o sa ilang tudloy sila sa kaluwasan. Huwag ako magkauban ka nimo. Dili ta ka pasagdan, yung sa Ginoo, oh, protektahan ta ka, pakaunan ta ka, ipahiluna ta ka. Huwag ikabot mo sa langit, yung sa Ginoo. And my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go and prepare a place for you. Manaman si Jesus, let not your heart be troubled. Ayaw, tuguti nga mag-uul ka sa imong kasing-kasing. Kaya nga naman, lahi ra ka sa kalibutan. Pero mo sa Biblia, ikabot mo sa langit. Nakay mansion. You know? So, pero mo sa Biblia, but without faith, it is impossible to please Him. So, kung hindi ka mutuo, upon siyang pulong, hindi po naman madawat. Pagka tayo, magtutuo man tayo, naabot ka sa langit. Kaya madawat ang panaad sa Dios. No? Salamat sa pulong sa Dios, mga abot. Dalagon magmaong Dios sa langit, Ginoo. Salamat sa mga kaayos, sa mga kinabuhi. Salamat.